sa kalibutan nga puno sa kabalaka ug pagduha-duha. Igsoon, ayaw kalimot nga naay Ginoo galantaw nimo ug sa akoa. Isa, nakapangutana na ba ka sa rason nganong nabuhi kaaning kalibutana? Duha, naabot na ba sa imong huna-huna nganong murag naanad na lang ka mubuhat og sala? Tulo, nasulayan na ba nimo nga naabtan og nakuha na nimo ang tanan nimong gusto pero nganong dili gihapon ka kabalo makontento? Upat, kanang naningkamot na ka sa imong kaugalingon nga di na ka mapandol, masakitan og masipyat pero di ay maura gihapon ang imong gidangat. Lima, misulod na ba ka gugma nga abi nimo mauna ang solusyon sa imong mga gipangbati nga kakulangon, mas gipalabi nimo ang emosyon nga maoy nahimong rason nganong buak ang imong kasing-kasing karon. Unom, naabot na baka sa panahon nga nawala na kag paglaom tungod sa imong kagahapon mga sayop nga hantud karon pirmi gihapon nimong mahinumdum. Pito, igsoon, kalimti na to, gipasaylo na ka o gihigugma ka pag-ayo sa Ginoo. Walo, kinahanglan ka, ko, kita, makabalo, nga humanatanan sa krus sa Kalbaryo, gibayran na tanan dito ni Kristo. Siyam, giantos niya tanan, nahimo siyang nasamaran, nabunog, nasakitan, aron lang mabayran ang tanan natong kasalanan o ato nang mabiyaan ang tanan natong hugaw nga binuhatan. Pulo, igsoon, ayaw na palayo, gihigugma mo kita pag-ayo sa Ginoo ug naa siya'y nindot nga plano para nimo. 11, ayaw na siya pasakiti kay buntag man o gabi, ngit-ngit o hayag man ang dalang giagian, nakita taniya pirmi. 12, gugma, pasaylo o grasya sa Ginoo, igsuon ayaw na intawon sa yangi. Timan-i, nga way pagmahay naguna, na anak pirmi sa ulahi. Every time na ipanagtigo mo, o gyud na atong kultura, ato gyud ng buhaton. So let us settle down. Ready na ta? Before ko mag-start, ako sang introduce akong kaugalingon. Ako si Roxanne Aleman, Visitasyon, Minyo, isa ka bana, tulo ka buok anak. Kung bana, gwapo kayo, nag-coat antay ang mga marshals, mga gwapo kay karon. Okay, napog ko'y anak, tulo ka buok, 18, 17, o 14 years old. And salamat sa pribilehiyo nga makatindog diri, makashare sa pulong sa Ginoo. Welcome sa atong first Change Sunday. Nalipay ba ka nga naa ka? Sa sige nag-anhi, sa karon pa, privilege kaayo nga naat ang tanan, makapaminaw ta sa pulong sa Ginoo, makasinati ta siyang presensya. Kung karon pa ka, naka-visit namo, siguro murag kiwahan pa ka, muraog nabag-uhan pa ka, karon lang na, balik-balik gani, di ba, dili na kiwa. Nindot na kaayo nga mahimong part sa pagsimba sa Ginoo. So, before ta mag-start, I invite you to please bow your heads, iduko lang imong ulo and close your eyes, and just open your heart for the Word of God. Kay ang pulong sa Ginoo bag-o ni sa matag usang nga na ay abli nga kasing-kasing. Let's pray. Father, we thank you for your presence diri sa among taliwala. Salamat nga ania ka. Amo kang gi-acknowledge, Lord, kung ug asa ang
imong presensya naa ang tinuod nga kagawasan ug asang imong presensya naa ang kaayuhan, naa ang kagawasan, naa ang deliverance, naa ang tanan nga among gikinahanglan o Dios. Ug salamat karon masinati namo na padayon as we come into your word. Holy Spirit, we allow you, Lord God, to just move into our hearts, our minds, Lord, nga dili lang taman sa pagpaminaw kundi naagi kausaban. Naagi kausaban mahitabo sa among kinabuhi o Dios, mabag-o man or makanunay naman nagaanhi diri, Lord. Thank you nga mga muhat kayo word will not return to you void, but it will accomplish the purpose of which you have sent it. I declare it right now. And thank you, Lord, nga gamiton lang ko nimo Ginoo, ikaw gid, Lord, ang makigistorya sa matag usang nga ania. Salamat Ginoo, all glory and honor belongs to you alone in Jesus name. Ang tanang andam moingog, Amen. Ako yung na-encounter nga, gamay nga phrase, ingon dito, life is a journey, not a destination. Ang kinabuhi daw, sa daw siya kakanabang nagbiyahe. No? Nagbiyahe, dili daw kanabang, diha nagyug kapadulong. No? It's not a destination, but, yes, tinuod. It is a journey, but after aning a journey, kinahanglan na kay destinasyon. Tama ba? Diba? So, karong buntaga maghisgota, change destination and direction. Ang subtitle ani, ing na imong tapad, biyahing langit. Ready na ba ka nga mo biyahe mo na yung kung nga, kanabitan mo sakay tag eroplano, airplane mode, i-turn off, kay padulong ta mo sakay eroplano, kinahanglan walay mo disturbo, basig makrash ang eroplano, karon mo adto ta biyahing langit. Kitang tanan, we are all travelers. Nawala akong timer. We are all travelers. Last week, we have just celebrated our 19 years nga anniversary sa akong gwapo nga bana. Buutan pagyod. Atong palakpakan ang Ginoo bi. Ang ngayon gid siya nga himayaon no for 19 years nga gidalami niya sa iyang pagkamaayo sa amo ang married life. O dito mi sa nagbiyahe mi, nag-enjoy mi. Ug nakita nako dito samtang dito mi sa Cebu International Airport. Takan kayo klase-klase nagbiyahe. Naipikot og mata, naidakog mata, naitaas, naimubo. Lain-lain og gitsura. Dito o sa kuan pa nagtagbo-tagbo kay lain-lain og adtuan. No, kay international man to, nag-ingol ko sa kung banay kumay kay ang Ginoo lang no. Lain gyud gihimo ni ang uban gipikot, ang uban giana diri ang mata, ang ubang ilong giana, ang ubang pong ilong giana. Lain-lain og nawong, lain-lain og destinasyon, lain-lain og experience sa pagbiyahe, di ba? Different people, different reason, unsa kay rason nimo sa imong pagbiyahe, sa imong paglakaw, no? Kami amo ang reason ato gihatod na mo si pastora, dayon side bit pod mi og second honeymoon, ha? No, different destination, lain-lain ang atong adtuan, lain ato experience. Bisan pa ani, no, siguro nag-ingon ka nga awa, man ko nakabiyahe karon bang tuiga nakalaga na baka og layo-layo or diha ra gid sa imong kusina og sa imong kwarto. O diha ra gid sa imong trabahoan, padulong sa imong eskwelahan. But every day, I want to tell you, every day we are traveling. Diba? Going from one place to another, siguro local, siguro nakaadto na kag international, siguro nakaadto na kag mga resort, yung mga nindot kaayo, nindot pud na nga experience. But siguro naara gyud ka diha nag-travel sa imong workplace, sa inyong balay, sa imong kusina, sa labhanan, dito sa imong kaanan, sa CR, no? But every day we are traveling na agid type purpose, going from one place to another. Ako bitaw ka na bitaw magsakay kog motor padulong sa trabaho. Na ba ko'y meditation ba? Na ko'y panghuna-una ba? No, sometimes makaanak ko nga kanang makahuna-huna ko nga lain-lain og padulngan ang tawo every day, lain-lain iyang rason. Sometimes we pass by people, sometimes people pass us by. No, sometimes kita mulabay lang ta sa mga tawo, sa ipod kita pod labian lang puta sa mga tawo, di ba? Sometimes so abot ta sa kanang mga drivers kinsa may mag-drive kinahanglan muhunong sa singala na kana bitang
kana bitang mo crossing, muhunong ta kay mo tan-aw ta, mo stop, look and listen. Kanang dili pwede nga mo diretso lang ta sa mga crossing, muhunong gyud ta, mo tan-aw gyud ta sa kilid-kilid, di ba? Kung mulabang ta, mo gunay tudlo sa kung mama sa una magunitanay og kamot, bagagmay pa mi, mag-hike raman mi padulong sa eskwelahan, magunitanay mi kamot sa akong mga igsuon, then tan-aw sa left, then tan-aw sa right, then mulabang kung daghag sakyanan. Dili, no? Mulabang kung wala nay sakyanan. Di ba? Sometimes suabuta sa atong life nga nata sa crossroads, manguanta, maghuna-huna ta, haka ta gusto mo agi. No, makuan gid ko ana nga. Gusto ko kung ako mag-drive, gusto ko nga straight akong dalan. Nahanglan mo straight ko din kung asa ang sunod nga liko ay pagyud ko muliko nga isara. Ninapagyud ko instructions sa kumbana aron makatipid mi o gasolina sa sakyan kinahanglan pilion na mo ang dalan nga kanang gapaubos. Lang pilian ang dalan lang nga gapaubos ba ayon ang dalan nga gapataas di ta kauli lang kay nga atong balay di padulong mutaas man gyud ta, di ba? Joke lang na, but daghan kay klaseng experience ato masinati in our journey. Sometimes natay mga kauban, no, magbiyahe ta, maglakaw ta, natay mga kauban bibo. Usay kita ra puy isa, nakasulay na mo nga kamura isa maglakaw. Murag na ay lami kay iyaw-yaw pero mura mag-ulaw. Kay abi pa lang naunsa ka ikaw ra isa gayaw-yaw. Sometimes we go along the road nga kanang straight, usay liko-liko, usay smooth, usay lubak-lubak. Usay we travel for business, usay we travel for pleasure. Ang akong pangutana, first nga question, after your journey, kaning kuan ba sa kanabitang ang atong kinabuhi dinhi ba physically we are nagbiyahe ta, padulong sa opisina, padulong sa eskwelahan, but ang ato pong kinabuhi, we are in a journey. Di ba? Ang ato ang pagkinamu diri ang ato din kinabuhi daw diri sa kalibutan, nagkuan lang ta, naglabay lang ta. We are just passing by. Kay ang tinuod nato nga destination is eternity. Mag-isgot niya ta ana sa duha ka destinasyon sa tawo. But ang first nako ka mga tana karon, after ani imong journey diri sa kalibutan, ahaman ka gusto nga musangko. Asa ka imo ang gusto nga destination? Nakapangutana na ba ka ani? Ay walay tawo. Hello? Naabot na ba ka sa imong kinabuhi nga? Moabot man gyud ang ending ani atong kinabuhi diri kay sa akong giingon, we are all passing by. Nilabay rata aning kinabuhi adini, moabuta sa atong destination. Asa ka imong gusto? Ahaman ang kanang gusto nimo nga musangko ka, where is destination? Ingon ang akong gitanaw diri, ang word before you answer that, ang destination is usually implied when referring to a journey. Otherwise, it's just it's just wandering aimlessly. Kanadang maghiskot kag destination, always good na makonect kung nagbiyahe ka. Kay kung nagbiyahe ka nga wala kay gihuna-huna nga destinasyon, ang tawag nimo nagwander lang ka aimlessly. Nagkalas-kalas lang ka. You are just wasting your time. Kaya nga naman, nakasulay na ka nga ning adto ka sa ubos, then nakalimot kag mag-unsa ka sa ubos. Adto ka dito sa Peoples. Dini anak ka, magunsa gani ko diri? Or ning adto ka dito sa kusina, gikan ka sa kwarto, niadto ka sa kusina, magunsa gani ko diri? Ako lang ba or kamo inana pod? Basig nagkatigulang na gyud ko no, kay bago ra pud ko nag-birthday, last na gyud din ako nga night 3 sa ako ang edad. Habang makalimot ka ba? Din sayang kay imong oras nga ning adto ka. Unsay buhaton nimo? Balik sa agi. Kay basig na hulog dito ang imuhang memory, imong balikan, kay makauna na ka, ay utuod, balik na po ka kay nakahinumdum ka. Kinahanglan na rin kapag hunang-huna, na kay purpose, nganong ni adto ka, atong imuhang gusto nga adtuan. Kay if not, kung wala kay yuna-una nga purpose imong adtuan, o wala kay yuna-una nga adtuan nimo, nagkalas-kalas lang kasi imong panahon. You are just wandering aimlessly, walay pulos ang imong pag-adto. So gitanan ako sa dictionary ang word nga destination. It is a place
to which someone or something is going or being sent. Din ganiha ingon si Pastor Jake sa first service ang meaning sa iyahang sa word nga destination nga mo connect kayo sa atong word karon, it is a place worthy of travel. Isa day ka lugar nga angayan sa imuhang pagbiyahe, mao na ang destination. Kay ingon ang atong king nga verse karong buntaga, siguro nakadungog na kaani, nakapaminaw na kaani, but I pray nga mahimo ning afresh ang pulong sa Ginoo. Matthew chapter 7. Turn your Bibles to Matthew chapter 7 verse 13 to 14. Na ba? Ingon diri, go in through the narrow gate, because the gate to hell is wide, and the road that leads to it is easy, and there are many who travel it. But the gate to life is narrow, and the way that leads to it is hard, and there are few people who find it. Sa Bisaya, sulod kamo sa masigpit nga pultahan, kay luag ang pultahan ug lapad ang dalan padulong sa impyerno, ug daghan ang nagaagi ni ana nga dalan. Apan masigpit ang pultahan ug lisod ang dalan padulong sa kinabuhi nga walay katapusan, ug gamay lang ang nagasubay ni ana nga dalan. The Lord bless His word. Ani nga passage sa Bible, tan-awon nato no, na ay duha ka destinasyon aron makatubag ka sa akong pangutana asa ka kagusto mo sangko after imong journey. Natay duha ka pilian nga dalan, no? Una, before ka makasulod anang dalan, kinahanglan mo sulod sa gate. Okay, dahil duha ka gi-mention diri sa verse. Duha ka gate ang pagsugod nimo sa imong journey. Una is the wide gate. Ang tanong mo yung wide. Sabi ni Saya, lapad. Ang ikaduha nga ganghaan is ang narrow or saman sigpit, sigpit nga ganghaan. Okay, dayon ani pud nga verse na ay duha ka dalan, di ba? Ang lapad nga dalan mao gihapon og ang narrow nga dalan. Two roads or two journey. Una ang katong wide nga gate, it is easy, sayon. Dayon ang narrow nga gate, it leads to a journey nga lisod or hard. Ang duha ka description ani nga mga dalan or ani nga journey, makita na to sa verse. Unsa to? Lapad, dayon lisod. Og unsa pa? Unsa ang description ani? Mailhan nimo kay daghan ang subay. Daghan ang nag-travel. Daghan kag kauban. Okay? Nakit na sabta na to? So, mo na siya ang unang nga ganghaan or unang nga way of life. Ang sunod, unsa to? Narrow. Sige, binisi sa narrow? Masigpit. Dayon ang pagkinabuhi is lisod, hard. Mailhan nimo ang description ani nga naa ka sa masigpit, lisod nga pagkinabuhi kayon sa man. Few people find it. Gamay ra ang nakakaplag niini. Pagkahuman ani nga dalan, pagkahuman ani nga journey sa duha ka klase. Imagine ninyo ha, na ba tayo picture diha? Wala. Imagine ninyo ang lapad nga dalan, daghan ang nag-travel, lisod nga klase sa pagkinabuhi. Unsa ang ending? Giingon sa verse? Unsa ang ending? Unsa ang destination ani? Asa ni padulong sa destruction or hell. Destruction or impyerno. Ang ikaduha, kaklase sa dalan, masigpit, lisod, gamay ra ang nag-travel ani. Asa padulong? Unsa ang destination? Life or heaven. So pagpili, ikaduha na ko nga question. Asa kaha nga dalan ang imong gisubay karon sa imuhang journey sa imong kinabuhi?
Nakapangutana na ka? Or pangutan na karon ang imong kaugalingon? Asa ka ko nabilong? Didto kaha sa lapad? Sayon, daghan kog kauban? Nga padulong ang destination sa impyerno? Or diri baka ko nagkinabuhi na? Muuna baka ni akong way of living ang masigpit nga dalan, ang lisod nga dalan, o gamay ra ang nakakaplag ni ini. But, ang destination, asa to padulong? Langit. Tagaan ta mo brief nga history. Kay nakita nako ang verse, ang pagsugod gid sa verse, ingin siya nga, enter into the narrow gate. Sulod dinhi sa masigpit nga dalan. Ngano man nga naamang kinahanglan mi ta mag-effort nga musulod. Kay ngano man di ay ang ato di ay ang journey sa atong kinabuhi. Kita di ay tanan. Nagmarcha di ay tang tanan. Di ba tanan daghan? Sige ngon sa verse, daghan ang nagsubay niini. Asa man na nga dalan? Sa lapad nga dalan. So kita di ay tanan, nagmarcha di ay ta, padulong sa wide nga dalan. Naglakaw ta sa lapad nga dalan, padulong atong destination sa destruction, sa impyerno, sa hell. Nga naman, tagang history, ingon ang Bible ingon sa Romans chapter 3 verse 23, for all have sinned. Kitang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Kinsa nang tanan? Ikaw ug ako, kitang tanan nagmarcha ta padulong sa impyerno nganuman tungod kay kitang tanan nakasala. Ug ingon pagyud ang Romans 16:23, ang bayad sa sala or pagpakasala is kamatayon. So kitang tanan nagmarcha padulong. Imagine imong kaugalingon, kuyog ta tungod kay makasasala man ta, nakasala man ta. Sa una, mo na ato ang way, mo na atong dalan, mo na atong way of living. No, sa Bible gihulagway siya nga dalan. At sa ato ang kinabuhi karon, it's our way of living. Pag kinabuhi sa sala, pag kinabuhi nga ikaw lang ang nagbuot, pag kinabuhi sa unsay naandan, sa unsay sa una, mauna siya. Kay nakasala man ta. Ang tawo di ay unta, dili destined nga padulong sa destruction. Ningian na imong tapad ing nga, para langit ka, oy dili ka pa impyerno. Gihimo ta sa Ginoo sama sa iyang dagway. Amen? Di ba? Gihimo ta sama sa dagway sa Dios. Gihimo ta niya aron magkanaat ay fellowship niya sa langit, sa paraiso. Batungod kay ang tao nakasala. Ang primerong sala sa tao is sin of disobedience. Gitagaan man gud ang tao og pagpili, di ba? Ang tao na ay free will, na atay pagpili. Muna nga gisulayan sa Dios ang pagpili sa tao. Giingnan niya ang tao nga, tanan nga imong makita, pwede nimo nang kaunon. Gawas aning isa, kakahoy, ang bunga ani, dili ninyo pwede kaunon, kay sa dihang inyo ning kaunon, mamatay gayud ka. Kay di ba? Ang bayad sa sala. Sala ba ang pag-disobey? Kamatayon. Pero ang tao, nakabalog yun ta, ang tao ning disobey. Mauna nga, nasilutan ang tao sa kamatayon, eternal death. Wala ko naghisgot diri og kamatayon sa kuan ha, sa lawas kay kitang tanan mo end man gyud kay kani atong lawas mo balik man gyud ni sa abog. But diri sa sulod ka nato naa diri atong kalag og espiritu nga mo ni nay eternal nga value. Mo ni siya ang tinuod nga makasinati sa tinuod nga kinabuhi og tinuod nga kamatayon. Mo na eternal life, mo na ang heaven, og eternal death, mo na ang hell. Mo na nga sa dihang nakasala ang tao, no, nakasala ang tao, padulong sa impyerno, but I have good news this morning, no, sa atong mga VIP sa karon pa, ug sa kanunay na ning anhi.
I have good news for you. Ang John 3:16 nag-ingon, for God so loved the world. Inay mong tapad, gigugma gid kay ka sa Ginoo ba? Lingian na pod og balik ang pika, sunod na pod, ayaw ka nang kadung wala nimo pili ag unay nga gigugma gyapon kay ka sa Ginoo. For God so loved the world. Wala lang gingon dito, for God loved the world. Kapag He so loved the world, that He gave, gugma kaayo ka sa Ginoo igsoon. Amang ka naglingkod, daba ka sa tubangan sa likod. Basi nimo hunahuna, wala na nagigugma nimo. I tell you, higugma kay ka sa Ginoo. Nga kanang iyang gugma naghatod niya sa iyang kamatayon. Didto sa cross, kay di ba ang bayad sa sala kamatayon, gibayran niya ang atong mga sala. Didto sa cross, ang iyang dugo, ang iyang giula, aron luwason ka. Aron i-ransom ka. Sa dedeng nakasala ang tao igsuon, na-capture siya. Na-kidnap siya sa yawa. Gusto yang yawa, kidnapon tang tanan, kay para magkuyog ta dito sa langit, sa impierno, daghan. Ba't kabalo ka, unsa ang gibayad para ma-ransom ka, gikan sa pagkaulipon sa sala, gikan sa yawa, unsa ang gibayad nga ransom para nimo? It's the blood of Jesus, the life of Jesus. Inana kaniya kahigugma. Kaya nga, no matter unsa pa ang imuhang sala, unsa pa kakalayo sa Ginoo, walay ingon, no one can separate you from the love of God. Higugma kay ka sa Ginoo igsoon. Ug mo na nga naglingkod ka dinha kay gusto sa Ginoo nga makadungog ka karon sa iyang plano sa imuhang kinabuhi. Wonderful plan of God. No nindot kayo, ingon ang verse sa John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. Siguro familiar na kayo ni nga verse, pero unta dili nato ni kaligtaan tungod kay sige na nato kadungog. Unta kanuna ta magpasalamat sa Ginoo nga kita, ingon ang Bible, whosoever believeth, kinsa tong mutuo will not perish but will have everlasting life. Simple ra day kaayo, mutuo lang day ta sa gibuhat ni Jesus dito sa cross. Atong isalig atong kinabuhi kanabitang pagtuo is ipag-entrust man na. Trusting. Dili pwede nga ning tuo lang ka, no dili ka mo salig. Kanang pagtuo, pagsalig na siya. 'Di ba? Nabito tong illustration, simple lang kay nga illustration nga. Tuo ba mo nga ingon tong kuan ba na isa ka lalakin siya. Mutuo ba mo nga nagpatong siya sa habog kaayo dahil naay kaning PC nga gikan ani nga building, gi-connect padulong ani nga building dayon ni siya. Mutuo ba mo nga makalabang ko dinha maglakaw gikan diri padulong diha? Ana mata. Oh, mutuo mi. So ning lakaw siya. Tuod tabok siya sa pikas nga building. Pakpak ang mga tawo. Kay tinuod gyud ilang pagtuo nakahimo gyud ang tawo. Ikaduhan niyang pangutana. Mutuo ba mo nga makabalik ko dinhi? Makabalik ko ato nga building, maglakaw gihapon ko ani nga PC. Anak din si Juan, oh, mutuo ko. Kung mituo ka, Juan, ali, baba na ko. Diba? It's two different things. No? Mituo-tuod ka, nga makalabang siya, pero wala ning sugot si Juan, nga mubaba siya, kay mulakaw og balik, mutabok og balik tong tao sa sunod, balik sa building, nga maglakaw lang atong PC, ikaw, musugot ka. Balag ikaw lang dira, kung maulog, ikaw ra isa, pero ay kog angina. Diba? Muna, ang tinuod nga pagtuo, na ay pagsalig. Inana po, ingon ang Bible, whosoever believeth, isalig nato ang atong kinabuhi sa Ginoo. Isalig nato ang atong pagkinabuhi dinha sa Ginoo. Muna ang tinuod nga pagtuo kaniya. Whosoever believeth in Him will not perish, but will have eternal life. Kaya at the end sa atong kinabuhi, igsoon, ingon ang Hebrews chapter 9 verse 27. And just as each person is destined to die once, and after comes judgment. Mo ni akong giingon nga, naay ending. Ingon pa sila, happy lang, walang ending. No, naagyoy ending ang atong journey dinhi sa kalibutan. No, we are all temporary here. Temporaryo lang na, munang hinumduman mo, bisag unsa pa ang imuhang giagian dinhi karon,
naglingkod ka, wala ko kabaloin sa imong giagian diri, siguro hayahay ka karon naatanan nimo hang gikinahanglan makuha nimo. At times nga hayahay ka, remember to be humble and remember to be grateful. Kay temporaryo ra na imong kahimtang. Kung naamang ka karon sa kalisod, no, siguro naa kay pagkinahanglan nga giampo gini mo sa Ginoo nga wala pa gitubag sa Ginoo, siguro naa karon sa pagsulay, siguro naa ka karon sa temptasyon, temporaryo lang na. Inani nga mga panahon, learn to trust God and be grateful gihapon. Kay temporaryo ra na. Moabot ra gyud no, in every rain, after the rain naagi rainbow. Murag dugay-dugay naman ning rain na. Murag dugay-dugay naman ni nga kanang ulan pastora. Or te, murag dugay-dugay naman ni. Ayog kabala ka mo undang ra gyud ng ulana. Ug moabot ang kalinaw. No, remember. So balik ta. Living, ingon pa si Pastor Rick Warren, kung kaila mo ani niya, sikat kay ni siya nga pastor ug author, ingon siya, living in the light of eternity changes our priorities. Ang pagkinabuhi daw sa panglantaw sa eternidad, mag-usob sa ato ang mga prioridad. Kaya kung naghuna-huna aramanggog ka nga, ang atong kinabuhi is taman lang dinhi, bahala na. Kay taman naman dinhi. Wala man tayo ginanghuna nga destination nga eternity nga atong padulngan. Ingon pa ang Bible sa 1 Corinthians chapter 15 verse 9. Ingon dito, if our hope in Christ is good for this life only and no more, then we deserve more pity than anyone else in all the world. Ingon ang Bisaya, kung ang atong paglaom isip Kristohanon, alang lang sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan, kita gayud ang labing makaluluoy sa tanan. Kinganuman ang atong kung ang ingon si Paul, kung atong paglaom taman lang aning kalibutan na, luoy kay ka. Kung imong panglantaw taman ra aning kalibutan na, luoy kay ka, wala kay pagpangandam. Tama ba? No? Naay very sikat kay sir kay ilagid mo ani niya kisay naay cellphone nga naay Apple sa likod nga gipangitan. Oh, si Steve Jobs sa mga kuan kanang inventor. Siya ang pinaka kuan kanang nag-build ani nga company si Steve Jobs. Naana niya tanan. Kaalam, kasikatan, wealth, naana tanan niya. Pero ning abot ang time siyang life nga nagkasakit siya. Nga bisag unsaon niyang kwarta dili gyud maka-hold sa pag-end sa iyang journey dinhi sa kalibutan ug niingon siya. Mo ni ang one of the last niya nga kanang sinulat ingon siya. Remembering that I'll be dead soon is the most important tool I've ever encountered to help me make the big choices in life. Siya sa paghuna-huna nga hapit na kumamatay, nagtabang daw niya nga makahimo siya sa mga importante nga desisyon sa iyang kinabuhi. Ingon pa gyud siya, I have reached the pinnacle of success in the business world. Yes, tinuod. Siya na og sa kuan pa pinaka figure of success so, sa business world. In others' eyes, my life is an epitome of success. Para sa panglantaw sa uban, sa kalibutan, ang iyang kinabuhi na anagyod sa pinakataas. But at this moment, ingon siya, sa iyang bed, nga nagsakit siya. At this moment, lying on the sick bed and recalling my whole life, I realized, ingon siya, akong naamguhan, that all the recognition and wealth that I took so much pride in, siya ako yung gipasigarbo ang akong naabtan, akong kabtangan, ang unsa na ako nga na achieve sa akong kinabuhi, akong gipasigarbo, katong tanan have failed and become meaningless in the face of impending death. Siya katong tanan nga mga success, mo katong gikabilaran, di na gani mo pahulay, di na gani mo simba, kay grabe na kaayo ang pag-enjoy sa success, pagkabuot, pagyud sa another na pud nga success, nanay iPhone 5, 6, 7, 8, hantod maabot na siya nag-20, di pa ta kapalit, no? Pero grabe na kay ang success, nga mao na ilahang ug sa kung paggihaguan, gipasigarbo, pero sa dihang naa na siya sa iyahang
Duol nga kamatayon sa iyang giingon, katong tanan nahimong nawad-ag lami. Na sa paled, P-A-L-E-D, gitanaw nako sa dictionary kanabang nawad-ag color. Wala nay lami. Wala nay meaning. Hinga naman dili na niya ma-enjoy kay padulong na siya sa iyahang destination. Ending na sa iyang kinabuhi. Sometimes when we look at our life, kung tanaw na to tong kinabuhi, daghan kay ta gusto kabuuton, daghan kay ta gusto adtuan, daghan kay ta gusto nga i-enjoy pa. Kay wala kay paghuna-huna nga hapit na di ay ang imuhang ending. Ngayon pa ta simba ko But I tell you, that is reality. Reality check. Ayaw pag hunabasig huna-huna pa ka nga bata pa ko Dugay pa kay na te. Alang lang na sa mga hamtong-hamtong na. Kay mas magkataas daw ang edad, mas makaduol daw sa lubnganan, ingon pa. Pero walay gipili nga edad. Walay gipili, gwapa ba ka, gwapo, maot, dato, pobre, healthy. Masakiton, walay gipili ang kamatayon. Muna nga importante kaayo nga karon palang daan sigurado ka asa ka padulong. Asa ka kapadulong after your journey ani nga kinibuhi. Muna ang pangutana karon. There is eternity. Our life dinhi sa kalibutan, giunsa nato pag kinabuhi dinhi sa kalibutan determines our destination. Kuani ka na bang nagpoint ni kung asa ka padulong. Mo na ang verse katong sa akong gibasa sa Matthew 7 is an invitation. Usani kapag invitar nato. And it is also a warning. Inay mong tapad warning day ni karon. Warning di ay. Baliko na ko ang duha ka klase sa pagkinabuhi. Tan-awon nato. Let us look at our life. Kaya atong pagsimba dinhi, dili ni siya kana bitawng kasiguraduan nga nagsimbahan ka, sigurado na ka mo ato kag langit. No. Nagsimbahan man ko pastora. Ingon gani nagani gi-quote si Jesus siya. Jesus, kuan gani nagsangyaw gani ko Lord. Ablihi ang pultahan, pwede nga siya, wala ko kailan nimo kinsa man ka. Muna kinahanglan karon, kasiguro ka. Ha? Makasiguro na dayta karon nga buhi pa man ta kanusa man di ay. Nigmamatay na. Karon, mintras na akay pagpili siguradua nga padulong gyud ka sa langit igsoon. Ang imong destination, ang imong ending padulong gyud sa langit. So baliko nako aron makameditate gyud ta kung asa ta padulong. Tan-awa ang klase sa imong pagkinabuhi. 2, sa verse na ay duha ka klase sa pagkinabuhi. Number 1, sulod sa masigpit nga pultahan or gate or ganghaan, mao ni ang pagsubay sa lisod nga dalan, mao ni siya ang kinabuhi nga gi-surrender kay Lord. Mo tayo siya enter. Na kay buhaton kay mo enter man ka. Tama? So sa imong buhaton, surrender your life. Kani di ang pagsulod sa masigpit nga dalan, masigpit nga ganghaan, mo ni ang kinabuhi nga surrendered. Gi-surrender sa Ginoo. Ingon John 14:6 ingon si Jesus. And Jesus replied, bitubag si Jesus kaniya, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kung dili pinaagi kanako. Si Jesus di ay ang atong dalan. Si Jesus di ay ang masigpit nga dalan. Sa dihang mo follow ka, mo sunod ka, mo enter ka, kang Jesus, mooday na ang tinuod nga pagkinabuhi. Amen? No, tungod ganyan siya nga, I am the way, the truth, and the life. Walay makaadto sa amahan. Pinaagi ka lagyod ka nako. So ang kinabuhi, nga gisalikway ang mga pamaagi sa kalibutan ug nagsubay sa dala ni Kristo, pagsubay sa kabubuton ni Kristo. Napag-verse sa Romans 12:2. Ayaw kamo pagsunod sa mga gawi
sa mga tawo ni ining kalibutana, tuguti ninyo nga ang Dios ang mubag-o sa inyong hunahuna aron masayran ninyo ang kabubutan sa Dios kun unsa ang maayo, hingpit og makapahimuot kaniya. Kay kaning lisod nga dalan gamay ra ang nakasubay. Unsa dining way of life aning pag nga gamay masigpit nga dalan lisod kay nga naman ingon ang Matthew chapter 16 verse 24 to 26. Then Jesus said to his disciples, "If you want to be my follower," ingnay mo tapad, gusto ka may mong follower ni Jesus? Gusto ka mo enter into the narrow gate? Sayang giingon, if you want to be my follower, you must give up your own way. Take up your cross and follow me. Ingon ang verse 25, if you try to hang on to your life, you will lose it. But if you give up your life for my sake, you will save it. And sa verse 26, and what do you benefit? What do you profit? Unsa may imong ginansya? If you gain the whole world, but lose your own soul. Sabi ni Saya pa ang verse verse 24, kung ang usa ka tawo buot mo himahimong akong tinun-an, kinahanglan. Ang tanan mo ingon, kinahanglan. Say buot pasabot anang kinahanglan. Kinahanglan. Dili pwede nga dili buhaton, kinahanglan gyud. Ingon ang Bible, kinahanglan dili siya magtuman sa iyang kaugalingon. Ang tanan mo ingon, dili magtuman sa iyang kaugalingon. Sayon kay no sabton ang pulong sa Ginoo. Unsa di ay ang pagkinabuhi sa sigpit nga dalan? Unsa to? Dili magtuman. Wala na'y tawo. Dili magtuman sa iyang kaugalingon. Baliko na to kay basig wala nakuha. Unsa ganitong pagsunod sa sigpit nga dalan kay gusto man kata nga mo padulong taglangit, unsa ganito pag kinabuhi atong i-personal. Ing nadili ko dili magtuman sa akong kaugalingon. Pasanon ang cross ug musugnod kang Kristo. Sayon kayo no, sabton, pero nga naman nga, pirminti man ta magtuman sa atong kaugalingon. Ang tinuod di ay nga pagkinabuhi, yes, we are Christians. Ay, Christian man ko, ay, nagsimbahan man ko. Pero, kinsa man kabubuton ang natuman. Kaugalingon ra gihapon. Sa to paunsa di ay nga direksyon ang imong gipadulngan. Dili di ay padulog langit. Kay nagtuman ramang gihapon ka sa imong kaugalingon. Ang tinuod di ay nga pagsunod kang Kristo is pag-surrender sa atong kaugalingon nga will. Ang pag-surrender sa atong tanang gusto ug ang pagsunod sa gusto sa Ginoo para nato. Makasalig ba ka sa Ginoo nga mahatag nimo, ma-surrender nimo imong kinabuhi niya? Na Lord, dili na ako Lord ang matuman. Dili ikaw na ang matuman ako. Muna ang tinuod nga pagka-born again. Muna ang tinuod nga pagka-Kristohanon na namatay na ang daan nga ikaw ug ang nabuhi. Di ba ingon si Paul, I am crucified with Christ, therefore I no longer live. But Christ lives in me. Mauna siya ang direksyon nga padulong naglakaw padulong nga ang destination sa langit. Living a careful life. Muna ingon ang Luke 7:24, paningkamot gayud. Work hard. No, paningkamot gayud kamo sa pagsulod sa masigpit nga pultahan. Gamay man, lisud man, muna ang pagkinabuhi, living the life of Jesus. Kay ang end result ana, ang destinasyon ana asa? Kingdom of God, heaven. Mao ba ni ang klase sa imong pagkinabuhi? Makaingon ba ka nga na surrender na nimo imong kinabuhi sa Ginoo? Walay ning amen.
basig tinuod lang. Basig na anay na surrender, basig na apay wala. Padayon lang sa imong journey igsoon. Padayon lang. Kaya ang lisod man tuod ang dalan, kuan man siguro kanang gamay raman siguro ang nagsubay ani, pero wala ka nag-inusara. Kauban nimo ang Holy Spirit. He is our helper. Siya ang atong magtatabang. Amen? Lisod man pero dili imposible makakinabuhi ta sa kinabuhi ni Kristo kay naaman ang balang Espiritu. Padayon ta. Ikaduha and the last nga klase sa pagkinabuhi, luag, lapad ang pultahan, sayon nga dalan, walay ka effort. Nga naman, misuon raman unsay gawi sa kalibutan. Pagkatawo nimo mao namang gining kalibutan, ingon ani namang gyud ang mga tawo sa among palibot sige kahubog, ang mga tawo sa among palibot sige lag kalipay-lipay, ang mga tawo sa among kalibot ingon ani inana na pug ko, walay effort mingsuon ra sa unsay gibuhat sa uban. Gisubay sa kadaghanan, living a life carefree, paturagas lang munay living a life of sin. Samtang nagbiyahe mi sa kumbana padulong og Davao, we visited akong ayahang sister. Padulong og Davao dito mi agi Cotabato, na inindot kay nga dalan nga straight kay ba, sementado, munang kusog kayong padagan sa mga sakyanan. Mo pod akong bana kusog kayong kanang okay raman lang mga kusog og padagan kay straight man. Wala may kurbada kay ni kurbada mo minor daw. Sometimes kung straight kay ang dalan, semento, murag careless kaayo mo nang sometimes daghan kay mga nadisgrasya na kay nay mo kalit og dabok nga iro, nay mo kalit og tabok, maka-break, mawalan og control ang sakyanan, say mawadag preno kay kusog na kayong padagan, no? Muna ang pagkinabuhi daw sa kinabuhi nga hayahay, walay disiplina, pagkinabuhi sa kaugalingon lang, wala nagsubay sa kabubuton sa Ginoo, asa na mo na gingon nga highway to hell. Sige nag-highway. Highway to hell. Walay paguna-kuna. Ngayon ang Proverbs 14 verse 12. There is a way that appears to be right, but in the end, it leads to death. Naadi ay dalan ngay muna huna murag okay man eh. Murag hayahay man, murag okay ra, way mamadlong, okay ra, walay, okay ra ang tanan. Pero asa dito padulong? Kamatayon. It leads to death. Mona, it is a warning for every one of us now. Living a life other than the ways of Jesus, sa iyong words, sa iyong gitudlo ka nato, unsa ang end result? Hell, impierno, kalaglagan. Heaven is real, and hell is real, and eternity is but a breath away. Unsa to? Ang langit tinuod, ang impierno tinuod pod, ug ang pultahan nga makaabot ka ana is just a breath away. Mawad-an na gani ka gininhawa, mo na ang tinuod nga pagkinabuhi. Kay mo na ang eternity, dili na maundang, dili na mahuman, wala na'y ending. Ba? Ingon ang Revelations 20 verse 15. Ug si bisan kinsa kansa ngalan wala dito sa libro nga gilistahan sa mga nakaangkon og kinabuhi nga walay katapusan, gitambog ngadto sa linaw nga kalayo, mao kini ang gitawag nga ikaduhang kamatayon. So unsaon man nato pag-usab sa atong destination? Unsaon? Kinahanglan na atay change direction. Una sa tanan. First thing first. Dili pwede nga gusto ka nga mo adto kag langit, pero ang dalan nga imong gisubay padulong impierno. Ingon pa si Jake, walay overpass. Walay bridge nga padulong pananglitan, mao ni ang dalan padulog langit. Langit imong gusto adtuan, pero naglakaw ka padulong impierno. Pwede? Dili. Muna nga kung imong gusto padulong kag langit, asa dapat imong direksyon? Nga lakwan? Padulong og langit. Kisay gusto mo adtog Sambuanga? Palitan, gusto ka mo adtog Sambuanga. Kinahanglan diri ka mo agis Balangasan. Tama?
Or dito ba kamo agi sa IBT dito sa kilid, dito padulong. Kung gusto po kamo atog Cagayan, dili kamo agi sa Tiguma. Dili pwede nga mo atog kag Sambuanga, then sa Tiguma kamo agi. Walay overpass. Tama? Mauna karon, this is our checking, no mga Kisuanon, kanunay na or karun pa. Mo ni ang atong pag-check sa atong kinabuhi. Gusto ba ka mo atog langit? Ay gamay ra. Kisay gusto mo atog langit? Gusto tang tanan mo atong langit na. Kinahanglan ang atong pagkinabuhi sa ato ang direksyon karon sa atong kinabuhi, kinahanglan para langit. Amen. Amen. Kung gingon sa mga dili pwede nga gusto atong adtuan langit, but ang ato ang pagkinabuhi pang impyerno, opposite na. That is opposite direction. Mo na nga aron ma-change ang atong direction, ingon ang Romans 3:19, and I will end. Ingon diri, Acts chapter 3 verse 19, rather ingon, repent then and turn to God, so that your sins may be wiped out and times of refreshing may come from the Lord. Busa karon ang tanan mingon, busa karon. Kinahanglan maghinulsol na kamo og moduol sa Dios aron pasayloon niya ang inyong mga sala ug moabot kaninyo ang bag-o ug ang bag-o nga kusog nga gikan sa Ginoo. Kaning word bitaw nga repent, siyo nakadungog na mo ang Greek word ani from the word metanoia. Ang meaning ani is turning around, heading a different direction. So sama sa kong gingon kaganina, tungod kay kita sa una, nakasala, itong kinabuhi ingon ang Bible, ang tanan nakasala, so kitang tanan, nagmarch sa padulong, impyerno, diri man padulong ang impyerno ha, diri padulong ang langit. Sa akong illustration. So kitang tanan, nagmarch sa asa to? Impyerno. Kay nakasala man tang tanan. Diba? Unsay ito yung buhaton, ingon ang Bible, repent. Unsay meaning sa repent? Turn around. So kitang tanan nagmarch siya, atong journey sa kinabuhi, padulong, ang ending, asa to? Sa hell, sa dihang gusto ta nga moadto ta sa langit, unsay atong buhaton? Magpadayon ba taglakaw diri padulong? Dili, unsaon? Repent. Unsaon ang repent? Turn around. Ang illustration ni Jake ganina yun siya, dili pwede. Nga nagkinabuhi ka sa sala, sala ka. Dahil konsensya ka ba? Ni nakagpasaylo. Then mupiyong lang daw ka sa imong mata, pasaylo ako Lord, pasaylo ako Lord. Then naaragya mong kadiri nagatubang. And pagkasunod adlaw, nakasala na po ka, saylo ako Lord, pasaylo ako Lord. Then maura gihapon. Kay diri raman gihapon imong way of living. Maura gihapon imong sala, balik-balik. Amang kamo ending ana. Kabalo na ka, asa. Muna ang kinahanglan mo repent. Kinahanglan dili lang taman nga maghinulsol. Ingon pa ang Bible, godly sorrow. Asa man to dapit? Godly sorrow, 2 Corinthians chapter 7 verse 10. For the kind of sorrow God wants us to experience leads us away from sin and result in salvation. Ang tinuod daw nga paghinulsol, dili lang nga maghila ka nga na, di ba kung makasala ta, murag mabati mangyutag kasad. Kaya ang pagsala, nakapasakit mangyut sa kasing-kasing sa Dios. Pero dili lang daw, taman, nga nasad ka. No naguol ka kay nakasala ka, dili lang daw diha taman. Kaya nga naman, kung diha lang ka taman, no, sa gingon sa Bible, it will lead to death. Worldly sorrow which lacks repentance result in spiritual death. Munang daghan kay Kristohanon. Ngayon lang kinabuhi, wala gyapoy kasiguraduan nga naman. Wala man sila ning surrender silang kinabuhi. Wala man sila ning turn to God. Ang pag-turn bitaw, pagtalikod man no? Pagtalikod sa imong daan nga imuhang daan nga paagi sa pagkinabuhi. Duha lang, kung muatubang ka sa Ginoo, imuhang gitalikdan ang daan nga pagkinabuhi. Pero kung muatubang ka dinhi, yung kinsa imong gitalikdan ang Ginoo. So duha lang pagpili mga igsoon this morning. No, but God loves you so much. Gigugma kay ka sa Dios nga gusto siya nga mo pili ka.
nga you will turn away. It's time to change. Inay mo tapad, it's time to change. Pilian na. No, nga dili na ka magbuot, magtuman sa imong kaugalingon, but i-surrender na nimo imong kinabuhi dinha sa Ginoo aron masiguro nimo your destination nga padulong gyud kag langit igsoon. Kay gihigugma kay ka sa Ginoo, gusto niya nga makigkauban siya nimo, magkauban ta sa Ginoo for eternity didto sa langit. So this morning, no alang sa pagtapos, this message is dili lang alang sa mga bag-o, o bat kanatong tanan. Nung nagtawag sa tong kaugalingon, we are Christians. God is checking on us. As we all stand, manindog ta mga igsoon. Kung nasabtan kaayo nato ni kanong buntaga, this word is for you. Dili ni para sa imong tapad. Dili ni para sa imong banner. Dili ni para bisan kinsa. This is for you. I want everybody to please atong ipiyong atong mata. And just ato ang tanawon ang atong pagkinabuhi diri sa kalibutan. Giunsa nimo pag kinabuhi igsoon? Ning sulod na baka sa narrow road, ning enter na baka sa narrow gate? Buot ipasabot, imo na bang gisurrender ang imong kaugalingon nga kabubuton ug imo na bang gidawat ang kabubuton sa Ginoo sa imong kinabuhi? Or base nag-journey na ka sa imong Kristohanon nga Ginoo pero ning stop ka, napandol ka, siguro gikapoy ka, siguro naghuna-huna ka nga nag-inusara na ka ani nga journey. Basig Christian na ka, but ang imong ways maura gihapon, nagtilaw-tilaw ra gihapon ka sa mga sala. Naapagihapon kay gisubay nga dalan sa kaligutgot, sa pagtanom, sa pagrevenge. Or ba sinaapay mga gitaguan nimo diha nga dili kabubuton sa Ginoo. This is a time to check sa atong kinabuhi. Kung ikaw na igsoon, I know that the Holy Spirit is working in your life. Kabalo ka, nakita sa Ginoo imong kasing-kasing karon. Gusto ka mo adtog langit. Gusto ka ang imong destination, eternal life, kauban ang Ginoo. It's time to turn away. It's time to make a decision. Ayaw na palabya. This is your time. Make a decision. If ikaw ni, while everybody is closing their eyes, if this is you, make a commitment sa Ginoo. I want you to raise your hand. Naawa imong kaugalingon na, Lord, commit myself, balik ni mo, Lord. I will turn away. Pangay pasaylo sa Ginoo igsoon. Yun ang Ginoo, if you confess your sins, He is faithful and just to forgive you and to cleanse all your iniquities. Balik sa masigpit nga dalan. Balik sa kabubuton sa Ginoo para sa imong kinabuhi. No, Lord, God, dili ko gusto nga mulayo, mulaki, ug dalan Ginoo. Gusto ko kani nga dalan akong lakwan, straight padulong nimo. Though this is a lisod nga dalan, but Lord, I choose dili lang magpakasayon kay wala gyud ka nagpakasayon dito sa cross. Tanawa ang cross igsoon. Wala nagpakasayon si Jesus dito magpakamatay alang nimo. Take up His cross and follow Him. Surrender your life right now. Now I will pray for you, Father God. Thank you, Lord. Sa mga igsoon ko, Lord, kaming tanan, O Dios. Nakita nimo among kinabuhi. Nakita ni mo, Lord, our way of living every day as we journey. Samtang naglakaw mi aning kinabuhi, O Dios. Let it be, Lord, nga among destination, gusto mi kauban nimo sa langit. Let it be, Lord, nga na-change po ng among direksyon. Na itinuod nga pag-turn away sa sala, Lord God. And salamat, Lord, nga as we lift up our hands, Lord, ligunon mi nimo Ginoo, nga niini nga pagpili, Lord God. Lord, tabangan mi nimo Holy Spirit, kayong kalisod man nga dalan, Lord. But nag-promise ka, Lord, nga dili mi nimo biyaan, dili mi nimo pasagdan. Kauban ka na mo, ikaw ang among tabang. Holy Spirit, liguna ka ni mga kamot nga lift up, Lord.
Liguna ka ni himoa ka ni Lord God. Nga every day, mo surrender me sa among life diha kanimo, ug among dawaton ang imong will sa among kinabuhi o Dios. Na may gikapuyan na Lord silang biyahe. Kung naamay nauna na nga nag-inusara sila Lord, I pray that Lord imong pabati sa imong presensya karon Lord God. Nga wala mi nag-inusara Lord, na aka Ginoo nag-guide na mo, nag-uba na mo nini nga journey sa among kinabuhi padulong nimo o Dios. Salamat Lord. Thank you for your word Lord God. Salamat sa matag usa karon Ginoong Dios. Honestly Lord, nag-lift up silang hands Lord. Muna imong gusto Ginoo nga may mong transparent at ubangan nimo o Dios aron makapamuhat ka. Salamat sa kausaban imong gihatag sa matag usa karon, dalaygon ka sa walay katapusan. Thank you Lord. Hatagi ko sa palakpak ang presensya sa Dios igsoon. And believe it. Dawatay na yes Lord. Yes, I have changed. Lord, giusap nimo ang direction sa akong kinabuhi karon. Thank you Lord. In Jesus name. Amen. Amen. Malingkot ang mga igsoon.